Nam na yung kahurot akong manok. Kani, murag. Tanaw na to na yung garaan yung teknik na ko. Nganad naman good. Urot hinahinay nagkahurot itong manok. Siyaro. Yung ko'y malit agan ron. Kana sila Jamie, sila Jomari. May tikawat sa manok nila ang Koljo Guro. Aning diris balay, apil na po. Daginuton pa man nila nga, opay, kalisod na. Kana. Panidaan, mutago ko diris sa abakahan. Ay, tabunan ko ni kay klaro ra kaayo. Klaro. Diri ko sa pangbago. Isa. Plano talaan. Usa tamang wan. Isa man, sa may plano na to ron. Nang magbulag kayong kan. Sawan ng idyo. Diri ka sa ubos kami dimis babaw. Oh. Ah, pwede. Diri lang. Dalan ron. Ang plano mo katong hiniktan niya. Tumputi nga hiniktan niya nga manok. Kuto ba? Sa saging. Oh, sa saging. Target manok ra, di na ta manghilabot og baboy, kanding. Wala lang ha. Atong target manok na jud. Manok lang, manok. Ha? Oh, manok. Oh, ayaw pang magdaim. Basta manok lang ang kuwaon. Katong hiniktan niya kabuk, sila to kabuk. Isa naman siguro to kabuk. Dili. Tulo to. Amo atong duha ijaw, imo to isa. Oh. Wa. Mo na tong hiniktan. Tong plano. Mo kita diri. Dili, siya diri tas babaw. Sige. Kita ta. Pag-amping na mo kay basta masakpan ta. Oh, ta. Amping dia. Jo, diri na Jo. Ay, diri ko. Jo. Diri ba? Ay, po lahi probinsya ba? Asan? Manok. Ang manok na doon sa abaka. Doon sa abaka? Hinay yung tingog ba? Kaya ba doon kanta? Ito plano ani. Hinay, ta sunod lang sa kuha. Sige. Murag way tao ba? Mingaw kayo? Wala pa niyang motor diyan. Way tao dyan. Wag. Wala lagi. May tao no? Sige, mahis. Sige. Asa na ka? Ito si ron. Mong mission ron nga itong manok. Una mo. Patay wag man sila ni Agis litag. Ana sila di ko malihat. Asa man na nalit bangko. Sakita sa ungkuan. Ay, sa amad bangko. Payo ko kabuhi ani kay nalit agwan ta diri. Kwa. Ay, patingong ka ba? Uy, Jim! Uy! Tabagay sa kuno yun, nalitagan ko! Kusa na! Jim, tabagay ko, Jim, bakit? Nalitag ko, ho? Ito yung lisura, ali. Tabagay ko ninyo ba? Mamunda, kaya masakpan ka sa iya. Tara! Tabagay ko ninyo ba? Tara ba? Kamuday, sigig pangawat sa kong manok? Kamuday, buhay na! Kamuday, nangawat sa kong manok? Ha? Kamuday, nangawat sa kong manok? Karon, kaya nalitag mo. Boss! Siya naman ito, boss, oh. Kamuday ay nangkikawat sa kong manok? Karon. Buhat na manok, boss? Ulat mo. Gusto man ang isa nalitag niya, kauban ninyo na? Di mo kauban na, boss. Ay mo na, pounder na, boss. Puta na diya. Pounder na mo, boss. Ako kay boss. Kina mo ni pounder mo. Boss, wala labot na ko ana siya. Siya nagsuko sa mga. Pumudagan mo ron, freeze automatic mo. Pero kung maminaw mo na ako, luta kong ipahimo ninyo, dili na mo mapriso. Siya man nagsuko na, boss. Eh, wala ko labot ana sila, boss. Karon. Kani ha, bing manok be. Kay
Hindi man kuan akong manok kung inigbalik na ko ding wala na mo. Ipapriso tayo na automate kay nakailaman ko ikaw anak kang Johnny. Ikaw anak kang nung Modisto. Anong isa? Anak ni Auntie Susan. Kung mudagan mo ron, papriso gyud ta mo pero kung magsuyo mo diya. Ikaw manggod, nakayang kay ka. Ulat mo diya. Mudagan mo ron. Patay lang gyud mo. Ano yun? Please. Sus, kabalo ba? Ano ron ba? Barangay kita. Ano sama niyo? Baba na mo pil. Nek, ako ba rin yun eh? Mo na pounder na mo boss, mo na na mo na. Abot tayo na abot. Gago na mo. Rating pisit. Mo ni angay ninyo. Boss, siya man boss, kasi may nagsugos sa mo. Wow, di ko lang. Sumbagon niya pag di may mutuman. Sumbagon niya pag di mo mutuman. Oo, kanayo. Abalo naman mong dili maayo ang iyang gisugo. Anong mutuman mo? Sumbagon man ni boss no. So nagsabot gid mo. Karon kung di ninyo ni buhaton, ay papriso ta mo. Manggod ay pagtabang. Maro. Pero kung buhaton ninyo ni di mo mapriso. Nauna man gud dito kalit agod. Karon, sige, linya mo tulo. Linya. Linya mo tulo. Okay, tunga dili kas tunga dako. Pag kadag ko glawas niyo way mga kuan, dire. Dire. Likod. Dire ka tubang, dire ba? Tubang. Ay, lawas ito likod. Jojo, dako kay kog expectation sa mo pero manghilabot dai gyapon ka. Unsa man ay boss? Di ba maayo boss? Sa island, unsa man? Pili mo, mapreso mo o simple ra? Simple ra boss. Di mo muangan kay Simple ra. simple ra man dai yung gusto. Unsa ang day ni? Kay labtano ninyo. Ay, namitali boss. Mo resulta gyud. Mana maayo na boss? Tabusan mo na boss. Paka. Mo ni pilion ninyo. Namangon mo yung mga kaya. Unta kanong manghilabot pa man mo. Nya, may labag. Nge, baklay. Nge. Baklay dito tas dalan. Baklay. Gikan dire singgit mo kami kawatag manok. Balik-balikan ninyo na ha. Kami kawatag manok utob dito sa baryo. Mulibot ta sa barangay hall. Sige. Vamos. Kung dili niya ba to, ipapriso yun ta mo. Sige. Singgit. 1, 2, ay. Kami kawatag manok. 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 Tingog pod gada ko. Kami kawatag manok. Kami kawatag manok. Kami kawatag manok. Bakay ba padug barangay dito. Kami kawatag manok. Singgit mo ba kamong duha? Kawatag manok. Kami kawatag manok. Kami kawatag manok. Ge. Kami kawatag chicken. Kami kawatag chicken. Kami kawatag manok. Oy, nay mo diya. Kami kawatag manok. Kami kawatag manok. Kami kawatag manok.